Hi. Musta? God is good. And all the time. Maigid ang ato ang buhi nga Diyos, no? Sa matag adlaw, ginarinyo niya ang ato ang kusog. Kinsay nag-ampo ganihang buntag pagmata? Ha? Very good. Kinsay nangatik? So, tagabuntag, inigmata, ato yung unahon ang Ginoo nga mag-ampo tano para panalanginan niya ang ato ang adlaw. Amen? Okay, so usa ta magsugod, manindog sa ta nya mag-ampo ta. Kinsay ka balo mo ampo? Ha? Itong paampuon. Itong palidon sa pray. Sige. Mag-ampo ta, no? Itong iduko atong mga ulo. Nya, ang atong mga kamot, asagan na ibutang. Okay, nya mag-behave, no? Mag-ampo na ta. Lord, salamat nining matahom nga adlaw nga imuhang gihatag o gipiyal namo. Salamat amahan sa imuhang pagkamaayo sa matagusan namo ka kinabuhi. Labi na nining mga bata karon Ginoo nga ania, salamat imo silang panalanginan sa dubling og pinilo-pilo nga pagpanalangin Ginoo, lakip ang ilahang mga ginikanan. Salamat Lord na sa matag adlaw i-provide nimo ang ilahang matag adlaw nga pagpanginahanglan ilahang kalanon pod sa matag adlaw. Labaw sa tanan Lord, salamat sa gininhawa nga imong gihatag kanamo nya. Samtang magasugod mi amahan, nagkapaubos ko sa kong kaugalingon diha kanimo Lord. Salamat nga imo kong giyahan nining oras sa pag hisgot sa imong mga pulong unya. Salamat ang imong himaya ug dungog mo ay matuboy unya. Dili ang akong kaugalingon kundi ang imong himaya ug dungog mo ay matuboy nining oras Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton, ang tanang pasidungog ug ang tanang pagpasalamat ang ngayan lang yung igabalik na kanimo. Pinagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga among Ginoo, among manluluwas, ang tanan magingon. Amen. Sige, manglingkod na ta. Kumusta? Ha? Kumusta ang isa ka semana? Okay ra. Kinsay nakahinumdum ani? Karon ato ang boys, di magsaba. Karon nga hapon, ato ang i-discuss ang iyahang kung unsay kahulugan sa iyahang color, no? Kaya atong niagi, ato araman to siyang paila-ila sa inyo ha kung unsa ang nagrepresent sa color nga unsa ganini? Yellow. Unsa kay gi-represent aning yellow? Sa langit, heaven. Unya duha ra ka bukolo atong ikuan karon na sunod Lunes na pud ang uban. So diri ra ta sa yellow ug sa black. Okay? Unsa kay ining black? Ha? Sala. Ang sala, no? Kasi nakahinumdum unsa ning black? Okay, ang sala. So karon ato ning hisgot-hisgotan ato ang kanang i-imagine nato ba nga kung unsa kanindot ang langit nga atong adtuan puhon. So kinsay maka hulagway kung unsay kanang panagway sa langit, kanang picture ba sa langit, kinsay makahatag og kanang hulagway sa langit? Unsa gahina sa langit? Ha? Unsa gani ang gi-prepare sa Ginoo sa ato didto sa langit? Ang balay, mansion. Unya dinhi sa yuta kanang pras nako ang akong trabaho kanang
mamulawanay. So dinhi sa yuta ang kanang bulawan ng at haguan pa pag-ayo, no, pasingutan pa nato para makakita taog bulawan. Pero dito sa langit ang saad sa Ginoo nga lunlun bulawan atong pagalaktan niya ang atong balay. Daghan kayog mga precious stones, ang klase-klase, no? Amo na siya saad sa Ginoo no, kanang nigabot nato sa langit basta magbinutan makaadto gyud sa langit, di ba? Kinsay butan? Dili mo butan? Ha? So, ana pa dinhi sa yelo ang iyahang verse kay sa John 3:16. So nag-ingon ang pulong sa John 3:16. Kasi naka-memorize na sa John 3:16. Ha? Si Juan, si Catalia, wala, si Erika, Precious, si Pagkabalo, uy, sa lalaki, asa man to si Clinton doon, no? Absent dahil si Clinton. Si Reigns. Sige. Wala? Si Clinton bagay nakadawat sa kuan ba? Price. 20? Sige. Ang nag-ingon sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whomsoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. So, ang tanan nga mutuo kang Jesus makabaton gyud og kinabuhing dayon. So kinsa nito ka Jesus? Okay, salamat no sa mga nagpataas sa kamot nga ningtuo kang Jesus Christ. So ang inyong mga pangalan karon nalista sa libro sa kinabuhi dito sa langit. Amen. Nara, itong basahon ha. God loves you. Muna siya. Gigugma mo pag-ayo. O gigugma ta pag-ayo gyud sa Ginoo. Muna atong hinumduman kanunay no. Nga sa matag karon mo gunya ang atong buhi nga Dios gihigugma gid mo pag-ayo. Ang kamatuoran ana nga gihigugma mo pag-ayo sa Ginoo tungod kay naa mo karon. Naata karon buhi pata. Gitagaan tanyag maayong panlawas, kalig-on o sa matag adlaw gisupply niya ang atong mga pagpanginahanglan. No? Muna siya ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios sa atoa. So, kinsay gipanalanginan sa Ginoo? Ha? Gamay rang gipanalanginan? So, kitang tanan gyud no. Gipanalanginan kita sa Ginoo. Gitagaan ta niya gininhawa unya kusog no. Kalipay unsa ta gyud? Kinsa ta gyud makahatag sa gihatag sa Ginoo sa atoa? Panalangin unsa pa gyud? Spaghetti? Wow, kita may nagluto og spaghetti day. Nindot mo ng spaghetti. Abi ninyo, ang tao, dili lang na siya mabuhi sa apan, sa pulong pod, sa Ginoo nga mugawas, sa baba, sa Ginoo. Asa na nato makita ang pulong sa Ginoo? Okay, sa Bible. Kinsa nagabasa og Bible? Daghan? Wala mo lagi verse. Kinsay na verse? Okay ra na oy. Dilibot pasabot nga nagbasa og Bible kanang maka-memorize dayon. So ato alang kanang ang importante sa inyong balay nga nagabasa mo og Bible, kay ang Bible mao na siya ang pagkaon nga pinakanindot nga mabatunan sa usa ka bata ug usa ka tao.
kanang magbasa sa Bible. Kay nga naman, sa mga tana, kay nga naman pinakanindot. Kay, ang atong kalag, mabuhi siya. Mahimo siyang kusgan. Tanan na po mo sa unsang paagi nga mahimong kusgan ang atong kalag ug espiritu. Sa pamaagi nga nakao nato ang pulong sa Ginoo. Mao ang nasulat sa iyahang diri sa kasulatan, sa balaan nga kasulatan. So ang balaang kasulatan gisulat ni siya alang sa tanang katawhan para makabaton og kinabuhi nga dayon. So daghan ang tao karon nga nasa gawas, buhi sila pisikal pero patay sila spiritual. Kay wala man sila nagabasa sa pulong sa Ginoo. No. Mao na nga daghan og sa nakita ninyo sa atong kalibutan, sa inyong na-observe. Naay mga sa ato ang mga palibot kanang mga panghitabo. No? Kinsay nakabalita karon sa kuan. Kinsay mahilig og Facebook. Wala. So ako ra siguro hilig og Facebook, no? Ang balita karon sige raw kanang gira-gira. Nasod, batok nasod, nagagira-gira sila, no? Pero muna siya giingon sa Ginoo nga sa katapusang mga adlaw moabot ang mga unsa man kalisdanan, mga kasakit, nasod, batok nasod, magirahanay sila. Muna siya mga ilhanan sa pagbalik sa atong buhi nga Dios nga mao si kinsa gani? Okay, si Jesus. So, muna siya, mga ilhanan. Nga hapit na mo balik si Jesus. Mga linog, mga kalamidad, mga bagyo, mga landslide. Karon sa Luzon, na daw bagyo. No? Sa Manila, na daw bagyo. Hayahay ta diri kay sara tanagian og bagyo. Katura si Bagyong Pablo, no? Kinsa may nakuha na to na naguba ang mga balay. No? Kitagid halos gid, no? Halos kitang tanan naguba ang balay. Pero ang nakamaayo kay wala ta pasagdi sa Ginoo, no? Hantod karon naata supisente ang Ginoo sa tuang kinabuhi nga nagatiman sa atoa ug sa inyong mga mama ug papa. Sa matag karon ug unya gihatag gyud sa Ginoo ang atong mga pagpanginahanglan, no? So dinhi na ta. God made you. So ang Ginoo mo nagbuhat sa inyo ug sa ako Mao na nga katong una nga panahon kinsa nakaila ni Adan ug ni Eva, no? Kuha na siya. Mao na siya ang atoang, unsagay na siya? Sila ang atoang unang sila ang atong unang ginikanan. Sila po ang unang tao nga ni-disobey sa mando sa Ginoo. Mao na nga nakakaroy mga nakasala ta, no? Nang nakasala ta. Dinhi na ta sa sa ganyan nga color? Okay, black. Sala. So, ano pa? Ano pa ang Romans 3? Romans 3:23. Ana pa din niya itong basahon para dili masipyat. Look. Romans 3:23. Yana.
For all have sinned and come short of the glory of God. Og sabi ni Isaiah pa, kaya ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. So, ana, ang tanan yun tao nakasala, nakabsan yun ka sa himaya sa Ginoo. Muna Romans 6:26 ato kong basahon. Romans 6:26 atong basahon ha. Romans 6:23. Nana. For the wages of sin is death, but the gift of life, but the gift of God is eternal life. So, ang tanan yun nakasala ug nakabsan sa himaya sa Ginoo, pero ang gasa nga gihatag sa atong Dios Amahan ang mao si Hesukristo, nga ang tanan nga motuo sa iyaha makabaton og kinabuhi o kinabuhing dayon. So, unsa may halimbawa sa pagpakasala sa kanang mga nakasala? Kinsay makahatag? Ha? Mangawat, mangatik. Kinsa may mangatik dire? Ha? Kanang mangbuli. Ay. Kinsa man tay mangbuli? Oy, kadili na mangbuli. No. Unsay pangalan? Unsay pangalan nimo, Gang? Sa likod. Ha? Henry. Henry? Tama? Okay. Si Henry, ana siya, mangbuli daw siya. So, sunod. Panahon, sunod adlaw si Henry, dili na siya mangbuli. Kaya nakadungog naman siya sa pulong sa Ginoo. Nga ang mambuli, dili maayo. So, Henry, dili na siya mambuli sa inyo ha. Unya, kaya gibuli na mo ni Henry, no? Si Henry, mga na siya suri sa inyo ha. Kaya, paano na siya? Ang pangbuli is, sala man na siya. So, ang sala, dili makaadto sa langit. Nya si Henry, kaya gusto mo na maadto og langit para sa ninyo. So, dili na siya mangbuli. So, kinsay mangawat? Ako ra, kaya ko napathat. Ay, si Kuya po, usahay. Ana, manggid na, kay bata pamanta no. Bata pamanta, bata paman mo. Ako po dana sa una. Agi po ko ana. Kanang mangupit o kanang jutay kwarta sa mama. Kay pangbalong. Nya, kung ako sa una, mas lala to siya kay ako araman tong ibilyar. Kasi kabalong ibilyar. Ha? Munang mangupit mo kay ibilyar no? Ha? Mag-ibilyar no? I-computer. So, mga kuya ug mga ate, ang kanang pagpangupit, dili din na siya maayo. So, sala, gina siya no? So, unsay buhaton nato para dili na mangawat, dili na mangupit. Ha? Kuya, unsay may buhaton nimo? Magbag-o na ka? Kinsa ahon ka nag-promise nga magbago na ka sa ako o sa Ginoo? Okay, sa Ginoo. Tama na imong buhaton kuya. Sunod adlaw dili na ka mangupit. Nya mana na kasi imong mama nga sorry kaayo ma kay nigsuhon ko nimo usahay mangupit ko nya pasaylo ako ha. Dili na nako truhon. Anaw nimo kuya ha? Anaw nimo kuya imong mama? Ha? Pantay ka. Nag-promise ka sa Ginoo, ha? Sige. Unya, kita may badlongon din eh. Ha? Oy, kamong tanan. Apil po ko, badlongon. Sa una, badlongon po ko sa una. Mao nga rin nga, ang inyong kuya sa una, badlongon po kaayo ni. Diya po ko, lananay PC po ko sa una. Diya po ko nagdako og bilyard. Badlungon po ko din ha. Nya dito po sa bango, badlungon po ko dito. Tigbilyard ya po ko dito nya. Sugarol. Ang inyong kuya sana sa gamay pa. Pero karon dili na. Kaya gibag-o na inyong kuya sa Ginoo. Sa diha nga gidawat nako ang si Jesus as nga ako ang Ginoo o personal nako nga manluluwas. So, ang pagkabago sa tao, dili na siya kuan dayon kanang pagdawat nimo sa Ginoo karon. Dili dayon ka diha ma-transform. Dili dit kasabot nga karon dayon ka mabag-o.
hinay-hinay, anam-anam, baguhon sa Ginoo ang imuhang pananaw sa imuhang kinabuhi. Kanang halimbawa si kuya mangupit, anam-anam na siya baguhon sa Ginoo, dili karon dayon nga mabag-o siya, no? Pero depende po na siya sa kanang sitwasyon nga mabag-o dayon ka. Kay kung si kuya karon anang makakita siya og kanang mga butang nga gituga sa Ginoo para sa iyaha, diha dayon kanang mabag-o dayon ang iyahang kinabuhi. Diha dayon mahimo siya nga buotan na. Kuya no, dili na ka magkuan, dili na ka mangupit sa imong mama. Kanya si kuya po dito, dili na po siya mangbuli sa inyo ha. Kay kabalo naman siya kung asa mo adto ang mangbuli. Asa ra mo adto ang mangbuli? Sa impyerno. Lisod kayo ang kinabuhi kung maadto ka sa impyerno. Kinsay nakabalo sa kinabuhi ni Lazaro o katong dato? Ha? Sige daw, si Princess, itong paistoryahon. Liti. Ha? Si Precious. Sa kinabuhi ni Lazaro o katong dato. Katong dato, sa buhi pa siya, nasa iyaha ang tanan. Tanan nga, butang nasa iyaha. Niya, sige po siya og pangbuli sa mga kabus. Isa kaadlaw ato, niadto sila sa iyahang balay. Nangayo og pagkaon, wala gid niya tagai, maski mumho sa iyahang pagkaon, wala gid niya tagai si Lazaro. Nga, sa gamay ng istorya, ang dato namatay. Asa siya paingon? Sa impyerno. O niya si Lazaro, namatay po siya. Asa siya paingon? Sa langit. Naadto sa langit si Lazaro. Maskin pobre si Lazaro, wala siya nagbuhat o dautan. Wala siya na maligya o shabu. Wala siya na maligya o marijuana. Kaya nakabalo si Lazaro sa pulong sa Ginoo nga ang pagbuhat og dautan magbunga og kadaot sa iyahang kinabuhi. Mao nga ang iyahang gipili, iyahang gisik first the kingdom of God and His righteousness. Ang nga, all these things shall be added unto you. O ang tanang mga butang na inyong gipangandoy sa inyong kasing-kasing ihatag ra na sa Ginoo puhon sa pag-abot sa tama nga panahon o oras. Ang tanan ninyo nga gipangandoy, basta unahon ninyo ang atong labang makagagahom, mamao si Jesus Christ, ang tanan. Mahinumduman daw niya ninyo, puhon. Kaya akong gipang-ingon sa inyo ha, pag-abot sa tama nga panahon nga mahinog na gid pag-ayo ang inyong huna-huna. Mahinumduman ninyo nga tama gyud ay ang giingon ni Kuya John Paul nga seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ug ang tanang mga butang idugang ra gid na sa Ginoo sa inyo ha, basta perminti ninyo unahon ang Ginoo. So si Lazaro niadto sa langit ug ang katong dato nga bugal-bugalon anang sige og pangbuli, sige pangatik, sige pangupit, naadto sa impyerno. Kunya, dito sa impyerno, mayang giadtuan, kanang bungaw, kanang dapit nga init siya, temporaryo nga gibutangan sa mga tao nga namatay, nga wala sa sabakan sa Ginoo, dito sa sila gibutang sa kanang dapit nga kanang init siya, pero dili pa na siya mawang impyerno. Ang gatong giadtuan ni sa dato, dili pa to mawang impyerno, kay wala pa karita o nga nasa impyerno. Kaya ang impyerno, mga bata, giandam lang ng impyerno alang kang Satanas ug sa iyahang mga anghel. So karon ang ilang trabaho
mga bata sa mga anghel ni Satanas o ni Satanas kanang mandamay sila sa tanang binuhat sa Ginoo nga mga tao. Ilahang damayon. Ang ilang buhaton, ilang himuon og busy ang mga tao. Busy sa trabaho, busy sa pagdula-dula, wala may panahon para sa pagsimba sa Ginoo. Muna ilang trabaho karon, ginabisita nila pag-ayo para makalimutan nato nga naa ay Ginoo nga naghimo nako nga nahigugma sa atong tanan nga iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak para nato nga aron ang tanan nga mutuo sa iyang bugtong anak makabaton og kinabuhi unya makaadto ang tanan didto sa langit. Munang trabaho ni Satanas kanang bisihon ta kanang makalimot na ta nga naa ay Ginoo nga nagmahal sa atoa og sa inyohang tanan. So no, muna ang sala, unsa kanang bayad sa sala? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kamatayon nga walay katapusan pag-abot sa panahon. Muna ang kani atong kinabuhi karon, mo ni siya ang pagpili ni siya kung asa ka muadto. Wala tabuti sa Ginoo kung unsa ang atong buhaton. Mutuo ba ka sa iya ha o dili wala siya mamugos ana. Ihatagan ta niya og kagawasan kanang prita unsa atong pilion muad kanang magbuhat datag dautan o magbuhat dataog maayo. Pero niya na siya nga pilia ang kinabuhi. Ana si Jesus, pero pilian ninyo ang kinabuhi nga akong ihatag ninyo. Pero nana sa tuwa kung piliyon gid ba nato akong kinabuhi nga iyahang gihatag para sa tuwa. O dinita sa lahi pod nga kinabuhi kanang ang kinabuhi nga puno sa kasakit o kanang kasakit o puros ra gyud kasakit, wala nay undang nga kasakit dito sa impierno. So hinumduman nato kanunay nga unsa kanay bayad sa sala? Ha? Okay, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pero ang nakanindot kay ang tanan nga mutuo ug musalig kay Jesus Christ makabaton og okay kinabuhing dayon. So mao na siya nga ang kaning kaluwasan wala na siya nagbase kung maayo ka o buutan ka. No, ang kaluwasan nagbase siya sa pagtuo nimo kang kinsa? Kang Jesus. Muna siya. Ang kaluwasan nagbase siya sa imong pagtuo kang Jesus. Nga atong Ginoo ug Dios nga labing gamhanan nga nagbuhat sa langit o sa yuta. So si Kuya dili na siya mangatik. Kuya no, dili na siya mangupit. Si Kuya po dito sa likod, dili na siya bully. O, dili na bully si Kuya. Timanay ninyo ang gingon ni Kuya. Dili na daw siya bully. Salamat kayo. Kuya, nga dili na ka bully no. Nya, kinsa may badlongan kan ma'am? Oh. Ayun na mo pagpabadlong kang ma'am. Kaya asa ganin mo adto ang badlongon? Oh, unsa may inyong isulti kang ma'am? Ha? Na, wala ka dungog si ma'am oy. Unsa yung inyong kang ma'am? Oh. Sorry ma'am. Oh. Muna siya class. Class. Muna mga bata. Timanan ninyo. No? Unsa kay ang atong dapat timanan nga ang sala, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So dili na magpabadlong, dili na magpakasala. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So magbinutan no. Unya, kinsay
Kinsa man ang mudawat kan Jesus Christ karon? Sige. Ang katong nagdawat kan Jesus Christ akong patindugon. Sige, tindog ang mudawat kan Jesus Christ. Unya, mag-ampo ko sa inyo ha mga bata. Okay lang ba? Okay ra. Sige. Tungido ko atong ulo. Okay. Maghilom, mag-pray ta ha. Sige. Lord, salamat kayo ining matahom nga adlaw nga imong gitiyal namo. Salamat po Lord ining mga bata karon. Matod pa nila Ginoo, nahon kanila ug pilion kanila. Salamat nga imo silang panalanginan. Laki pangilahang ginikanan Ginoo. Salamat nga kining mga bata mudako nga adunay kasibot silang kasing-kasing nga magpadayon Ginoo sa pag-ila o pagtamod diha kanimo nga ikaw ang Dios nga labing damhanan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang Dios ni Abraham, Dios ni Jacob ug Dios ni Isaac ug ang Dios sa Israel. Salamat Ginoo nga imo silang panalanginan ug ang ilang kinabuhi amahan kag sa pagsa Ginoo. Salamat nga imong isulat sa libro sa kinabuhi. Salamat Lord, ikaw ang Diyos magpanalangin. San pa man kang Ma'am Rosario, salamat Lord sa kanunay. Ikaw ang Diyos magpanalangin kaniya. Salamat sa kalig-on, ug kabaskog siyang panlawas. Salamat sa matag-adlaw nimong pagsuplay, sa matag-adlaw nimong pagpanginahanglan sa iyahang pamilya. O Diyos nga labing gamhanan, salamat kaayo nining matahom nga adlaw Lord, nga imong gihatag nako sa paghisgot sa imong pulong unya sa yano po Ginoo nga nasabtan ini mga bata. Dungog kang himaya amahan, alang lamang gayud kanimo pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo ug among manluluwas. Amen. So manglingkod ang tanan. Unya daghang salamat sa inyong panahon. Unya dili lang kataman sa karon na next Monday dili na pud ka sa color nga red og white na red og sa white. Okay, nara red og white. Kung kaya pa sa tong oras i-apil nato ang green. So hantod sa sunod nga adlaw mga bata, God is good. And all the time. Okay. Salamat sa inyong panahon mo. Nya. Amat kayo, ma'am.